Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Ang kasulatan sa Roma 1:5 ngadto sa city nag-ingon, pinaagi kang kinsa nadawat nato ang grasya og ang pagkaapostol aron nga alang sa kadungganan sa iyang ngalan ang matag tawo sa tanang kanasuran among madala ngadto sa pagkamasinugtanon sa tinuohan. Nga uban kanila kamo usab ginatawag aron maiya ni Hesukristo. Nganha kaninyong tanan sa Roma, kaninyong sa Dios gigugma nga gitawag aron mahimong mga balaan. Si Kristo Jesus ang yawi sa tanang gasa sa Dios. Walay si kinsa nga propeta o santos o Birhen Maria nga makahusay alang kanimo at ubangan sa Dios. May tungod sa grasya o panalangin. Ang langit ng Amahan mutubag sa atong mga pag-ampo alang kang Hesukristo. Tungod siya lamang ang makabalaan para kanato sa Dios. Iyang ngalan ang yagian sa atong mga pag-ampong ato sa Dios. Tanang espirituhanong gasa kikan kini kaniya. Walay lain gawas kang Hesus ang nakig-uli kanato sa Dios. Busa kita nakadawat gikan kaniya sa bug-os nga grasya. Lakip kining pagpasaylo, kalinaw sa atong hunahuna, kaluwasan sa atong kalag ug pagkamatarong sa atong pagkatao. Tanan nga panalangin gikan kini sa Dios. Bisan gani dili unta kita ngayan nga hatagan niini. Kining grasya buti pasabot ang kalangkuban sa kaluoy sa Dios nga gisulat ni Pablo. Iya kining nasinati sulod sa iya kagalingon tungod kay siya manglulutos sa simbahan. Siya pod naluwas dili tungod sa iyang kaikag o tungod kay mainampuon siya o maayo siya mga buhat apan tungod ra sa kaluoy sa Dios nga gitugyan ni Kristo ngadto kaniya. Mao nga imantala nato ang maayong balita nga mao ang pinakadakong grasya alang sa katawhan. Sama nga si Kristo mihatag una kanato sa grasya dayon tagaan kita kapasayloanan nadawat nato ang kalinaw. Sa diyang imong masabot, laminag imong ikumpisal ang pagtulunan sa grasya, ikaw mahimong tagadala sa grasya o magsangyaw sa gugma sa Dios ug ang mahimo kang mensahero sa libre nga pagkamatarong dili bayran. Ang balaang Espiritu Santo mubutang sa atong kasing-kasing sa iyang mensahe. Ikaw baka nagpabilin nga nagpakahilom bagul-anon nagapo sa imong mga kasalanan. Bisan kinsa nga moila sa mensahe sa grasya nahigugma sa Dios ug sa iyang Kristo ug nagtuman sa palaod sa iyang kaayo. Alang kang Pablo ang gipasabot sa pulong nga pagtuman sa pagtuo mao ang pagtubag sa tawo niining grasya. Kay ang Dios wala nangayo kanato sa pagtuman sa dili buot sa atong kagustuhan. Apan usa ka pagpahinungod sa atong naluwas nga kalag mao ang pagpasalamat sa atong manluluwas. Si Pablo miila sa iyang kagalingon nga sulugoon ni Kristo Jesus. Niini pasabot ang pulong nga pagtuman sa pagtuo. Ikaw usa ka ba sa sulugoon ni Kristo? Si Kristo ang hinungdan nga ang Dios mipasaylo sa mga sala sa tanang katawhan. Sa tanang panahon, walay laing pulong nga magamit o makatabang sa katawhan susama sa pulong nga Hesus. Ang tanan mga tao giimbitar nga mununot ngadto sa Dios o mununot sa gugma ni Kristo aron mahiagom nila ang gahom o ang grasya. Usa kini kadakong mensahe. Gitawag ba nimo ang imong mga higala igsoon aron nga makatuman sa pagtuo o maghatag sa tanang grasya?
Ang mga membro sa simbahan sa Roma gitawag ni Kristo, dili ni Pablo o bisan kinsang tao. Kini ang misteryo sa pagtuo. Walay bisan kinsa nga tawo nga mutawag sa usa ka tawo aron maluwas. Gawas kung kining mitawag usa ka maayong tawo. Tungod kay kita mga instrumento lamang sa mga kamot sa Ginoo. Nipili si Jesus og mitawag sa iyang mga sumusunod. Iyang tingog midulot sa kinahadman sa ilang kasing-kasing. Kay kini mao ang tingog niya nga makabuhi sa mga namatay. Ang pulong simbahan nagpasabot nga panagtambayayong sa mga mibiya sa mga katahap. Sila misalig sa responsibilidad sa gugma o miserbisyo sa Dios. Ang pangutana igsoon, usa ka ba sa mga gitawag ni Kristo Jesus? Sa laing bahin, wala ba gihapon kay gihimo? O dili ba gihapon ka mabungahon? Ang atong relihiyon manggod, usa ka relihiyon sa pagtawag. Kung kinsa ang mudawat ug mutubag nini nga tawag, matawag usab ikaw nga pinalangga sa Dios. Pagkanindot, pagkahimayaon igsuon sa mao nga pulong. Ang nagsaysay kung kinsa nga Kristiyano. Sila mga kabanay, mga Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.